Ikaapat nga sunog sa 2026 na itabo sa Purok 6 Barangay Banyadero mga alas 4 ang takna sa buntag Sabado pitsa 14 ning bulan sa Marso 2026. Ang nasangpit nga sunog ang miugdaw sa usa ka panimalay nga gipanagian ni Elsie Villamor sa nasangpit nga dapit. Matod pa ni Villamor nga natingala siya kay adunay siga nga iyang nakita og sa iyang paggawas iyang nakita sa kwarto sa iyang anak nga nagdilaab na ang kalayo ug ang nasangpit nga kwarto wala kini tawo kay wala diha ang iyang anak. Ang maong balay mix sa light materials, ang ubos niini simento ug sa ibabaw nga bahin mga kahoy. Paspas kayo ang kalayo ug gani sa pag-abot sa fire truck ug daw na tungod kay kusog kayo ang kalayo ug wala sila nadala sa ilang mga butang. Natingala ko ba ning matak nakamata ko dayon. Tingo gasigaman ang gawas, akong gigawas. Kusog ng kalayo dayon sa kwarto sa akong anak nga lalaki. Naitaw. Walay tawo. Walay tao. Walay natulog ani. Walay natulog. Dirira sa amo ang kwarto gyud. Dayon, unsa oras sa ganito, ma'am? Mga alas 4 G's jud ko to 5. May paggawas na ako. Wa ka ibalog ko sa hinungdan. Wala po. Natingala lang nasunog na. Dayon, ang bomber nakatawag na kag bombero dayon. Sila mga silingan na mo nanawag. O sa kapitan man ata may nanawag sa bumbero. Dayon, wala na maabti, ma'am. Wala na. Kusog na kayo Unsa may kalayo. naabtan sa bombero na lang. Mga haligi na lang man to. Nagkuan ang ato. Wala na. Wala na gyud. Unsay nadala ninyo, ma'am? Nga nakuha ninyo. Mara dyan yung cellphone ako katong papili sa akong bana. Wala gilaing napunit. Wala. Si Elsie Villamor ang unang sunog sa pagsulod sa 2026 sa Barangay Gango, ang ikaduha sa Barangay Aguada, ang ikatulo sa Barangay Kugon ug ang ikaapat niadtong adlawng Sabado sa Purok 6 Barangay Banyadero ug ang gitumbok nga hinungdan ang linya sa kuryente. Alang sa DXDD Radio Kampana ang radyo sa simbahan, Dubulik 45 Durong Bargamento, muduyog sa ika-75 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis Danag, Sarakbayan.